Aron magdaghan ng bad bacteria sa kalawasan, musangput kinig mga balatian. Mahimong masumpo kining tanan, kaya niya na ang kasulbaran. Lactopuffy, tinubdan sa good bacteria, umas na ilan nga probiotics, nga mo'y mupugong ug musumpo sa pagkuyanap sa daotang kagaw. Lactobacillus Food Supplement, Lactopuffy, 100% natural, way gipiling edad. Tanan mahimong moinom sa Lactopuffy, aprobado sa Food and Drug Administration. Bring health into your home. Sa bawat sulok ng ating bansa, may mga kwento ng tapang ng mga taong patuloy na lumalaban. Sa bawat sandali ng kahirapan, may tinig na nananatiling tapat at mga pusong tumutugon sa panawagan ng sambayanan. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Ang kinabuhi sa tao sama sa usa ka gapdod sa dagat. Gianod ug gitapya-tapya sa mga balon. Gihuyop sa hangin ug usahay way kasiguruan asa ang padungan. Apan ang tao nakigbisog, musungasong sa bisan unsang unos sa mga pagsuway. Karon, ania na ang programang muduki sa mga kasinatian sa kinabuhi sa tao. Ang kinabuhi sa tao. Kauban si Ate G. Mayong hapon. Matag kasinatian, adunay leksyon. Matag sugilanon, adunay kahayag na dala para sa uban. Ako si Kabantay Grace Paquero, o kini ang Dear Ate G. Ipaambit ang imong kaagi, kay ang imong kagahapon, basin mao ang kadasig nga gipaabot sa uban karong adlaw. Welcome sa Dear Ate G, ang programa kung diin ang matagsuwat adunay unod, ang matagluha adunay kapahuwayan, ug ang matag kasinatian mahimong salamin nga makahatag og kahayag o paglaom sa uban nga anaa sa susamang sitwasyon. Ayaw iluom ang imong gibati, ipaambit ang imong sugilanon kay dinhi sa Dear Ate G, madungog ka ug dili ka mag-inusara. Karong nga Sabado, atong paminawon ang kaagi ni Dexter para masabtan sa tanan, mao kini ang iyang sugilanon. Dear Ate G, maing udto. Ako si Dexter. Kumusta mo? Please, mangay ko ninyong tabang, kalabot ini akong problema karon. Dili ko manglaktod. Ania, paminawa ninyo. Mulangyaw ka sa laing nasudong aron sa pagtrabaho? Mao na day.
duha na kabuok ang atong anak. Ug nakita na ko doon sa Takalisod, di ba? Ano man ka? Nahilak man ka. Ano ka day? Hadlo ko nga tingali. Pag-abot ni mo nga to. Pagkakita ka, ipulin ako. Ikaw no? Hugaw, lagi ka gunahuna da. Ano sa ka ba? Dili na ko balikayan. Kaya halos baya nga to sa abroad. Makasakit yun. Uy, di tanan, uy. Dahil pasalig na ko ni mo ha. Dili o dili gina ko na buhaton. Ikaw ka inoon dere. Basin Simba ko baya, kadiya. Ako pa inoy mong pasanginlan. Unsay kasulti sa mga bata kung magbuhat ko, ana. Mawag yun. Ay di pahoong naglain diya ha. Basta ha, paminaw day. Ang akong pag-abroad day, pagpanarbaho na ko to sila naso, dili ni magwag-uwag timan ina. Saan mo lang paghupawan ni mo? Sige na lang. Bisan sakit. Dawaton ko na lang. Day, mingahon, di ko ni mo day. Sige. Gabas ako. Pipila ka adlaw bayagikan karon. Dili na ko katilawin. Mau pa, parehas Masa kita. sige Dexter. Gabas ako. Di paggabas kita ka. Sa ato ba? Di ka may kawad eh. Uy, umutagin mo day. Bago ka ligo, no? Humot kayo mong buhok. Ganihara mo yung kong buntag na liko. Mau ba? Uy, humot pa lagi gihapon. Mong buhok ko. Kumot. Laylak siya. Wayang akong gigamit. Ay, mau ba? Mudi humot kayo. Hinahya lang. Uy, purag imo naman kong gikumot. Gilukaan ang imong gibuhat. Uy, sige pa. Kana doon. Uy, nag-miss call ni sa Arthur ni sa akong roaming number ang igagaw sa usawa. Anong ka ni? Tawagan ka na ko, be. Hello, Arthur! May kimitawag ka, kuya. Ay, mitawag ko kay nag-miss call man ka. Nga naman di ay. Kuya, ayaw ka siyak sa kung ibalita di mo, ha? Ha? Igaagaw man gyud mi ni Ate Tintin. Pero dili ko yun siyang gibuhat, uy. Ha? Nga naman di ay. Si Ate Tintin, kuya ba? Naikabit. Sito! Mauna, kuya. Dili! Dili! Ano na kahimo man pagluib na ko sa Tintin? Gano man? Gibuhat na kong tanan para nila.
upan sa mga bata. Nagtinarong ko sa akong pagpanarpaho na rin. Giantos ko na lang ganing akong kabigaw nila. Doon kinaglantaw ko para sa ugma sa among mga anak. Pero nakabuhat man sa nila ko. Ano man? Ano man? Huwag ko'y laing yun na sila lang. Pero gano man, Lord? Gano man? Tinuon gini ay ang ilang gaigon. Nga sa matang magtiayon. Kung dunay mulagyaw. Kung dili ang mulagyaw ang magminuang. Ang nahabilin. Puslan man. Gagiingon ko ni ini ni Tintin. Tapuson ko na lang akong kinabuhi. O kinipisi. O kiniputapos sa akong kinabuhi. Ipahiluna ko kini. Dexter! Ayaw! Ayaw! Ayaw ka na buhata! Ayaw! Ambi kinipisi, Dexter! Ambi kini! Ambi ni! Pasagdi ko sinas ako pagwaton. Pasagdi ko! Dili ko ikaw mamahimong pasagdan! Ig-agaw ta! Unya pasagdan ta ka! Kagisa konsensya! Gusto na ko matapos kining tanan. Wa ko isa, Sheena. Nabaho ka ginyana. Nagtinarong ko sa akong pagpanarbaho gani. Asa man ko magkuwag? Anong ibinuangan man ko? Ano man? Nahibaw na di ay ka. Sakit. Sakit kayo ni. Kung dili ko makadawat tining tanan. Gusto ko muli sa Pilipinas. Kay patyo na gusto Tintin uban si ang kabit. Puslan man! Pasaylo ako. Ang tinuod ako ang mitago sa imong passport. Kay nahibaw gyud ko nga mao ka na ang una nimong buhaton. Sa higayon nga masayod ka sa gibuhat sa imong asawa. Pasaylo ako. Pero in town, kalmahan lang ang imong kaugalingon. Ni ako. Kinsa naman day ang magtinabangay kundi kita lang nga manag-ig-agaw nga ni angan, dili ba? Dili pag yun ego. Iya bagi ko gibuhat-buhatan og sa. Ako daw. Wa daw ko'y panapanahang kwarta nila ganto. Halos sa malagani, wa ko'y nahabilin sa akong sweldo gani. Storya na lang ni Tintin. Aron sa ingon, naa siya himuong rason kung nganong nagbuhat siya sa ingon. Aron makaingon kunuhay ang mga tao, nga maayo ra pod nga nagbuhat siya sa ingon. Sila ang hinugdan. Ganun ni ako gani. Sila. Ikaw, kalinti na lang si Tintin. Aw, dili man ingon anak kadali ba? Pero naa ka pa'y mga anak. Sila na lang ang tingbis sa imong panahon. Si Tintin ay nagsigi og tawag cellphone.
siya. Pero wala ko itong magagaw. Dili pa ko ready. Nag-text siya na ako og nagahigpasaylo. Nga kuno. Atagan ako siya og line chance. Kabaga gud yagnaw. Makapila na siya makasa nimo. Dili lang duha ka lalaki ang iyang gipuli nimo. Unya ingon ana lang ka sayon. Pero ikaw naglibog ko. Naglibog ko. Tungod kay hangtod karon. Mahal ko paghihapon siya. Nahigog maghihapon ka niya. Human siyang gipagbuhat nimo. Halos ka na lang gani magpakamatay tungod siyang gibuhat. Nya nahigugma ka lang gihapon. Gaw, lisod limbungan ang tinuod nga gugma. Gusto man ako siya pasayloon. Pero niapan ako ang dakong garbo. Ang pride. Angay lang. Patagma siya. Pero gaw, dili ko kumpleto kung wa si Tintin sa akong kinabuhi. Inaanda na ko siya kamahal gaw. Magmalinaw lang tingali ko gani sa akong pagpanarbaho. Kana kung okay na may. So, bakibalik ka niya mauba? Hatagan nimo siya og chance? Ha? Dexter? Ate G, mahal pa gid nako ang akong asawa. Bisan pa man sa pagluib nako. Daghan nag-ingon, nya ako na daw ang pinakabugo kung dawaton pa nako siya sa akong kinabuhi. Sanglit, kadaghan naman kini makasawa nako. Pero dili nako mahimong limbungan pa ang akong kaugalingon. Mahal pa nako siya. Sakto ba? Nga dili na ako panumbalingon pa ang mga tao? Ug ipaubos na ako ang akong garbo? Ug dawato na lang siya? Unsa man gyud ka-importante ang pagbaton og garbo? Makaayo ba kini sa katao? Tabangi ko ninyo, Dexter. Dexter, dili lalim ang magsakripisyo sa gawa sa nasod isip OFW. Nag-anto sa kalayo o kamingaw sa pamilya. Unya, mauray imong mabalitaan nga ang tawo nga imong gipanalipdan o gihaguan, nagluib di ay kanimo. Normal kaayo nga makabati ka og hilabihang kasakit o basabtan nga miabot ka sa punto nga nawad-an na jud ka og paglaom. Dexter, ania ang mga importanteng bahin nga kinahanglan nimong huna-hunaon ug timbang-timbangon. Una, ang pagsabot sa garbo o pride ug respeto sa imong kaugalingon. Makaayo ba ang garbo? Ang garbo adunay duha ka naw. Ang maling garbo mao ang pagdumot ug dili pagpasiuli tungod lang sa gusto nimong ikaw ang modaog o matuboy. Apan ang himsog nga garbo, mao ang respeto sa kaugalingon, self-respect. Ang pagbaton og dignidad dili sayop. Kini ang nagpahinumdom kanato kung unsa kita kinahanglang tataron sa uban. Dili ra kini bahin sa pagpaubos sa garbo. Bahin kini sa pagtan-aw kung gitagaan ba ni Tintin og bili ang imong dignidad, isip bana ug amahan. Ikaduha, ang pagpasaylo batok sa pagbalik sa relasyon. Ang pagpasaylo gikinahanglan aron makagawas ka Dexter sa pagdumot o kasakit. Apan ang pagpasaylo dili automatiko nga pagbalik sa daang relasyon. Pwedeng pasayloon nimo si Tintin alang sa imong kaugalingong kalinaw sa hunahuna.
Apan kinahanglan nimong tan-awon kung angayan pa ba nga dawaton kini balik. Kay kung kapila na kini nahitabo, angay nimong pangutan-on ang imong kaugalingon. Naghinulsol ba jud ka ha, si Tintin? O nakikuban ra siya kay naanad nga pasayloon ra gihapon siya? Ikatulo, ang bahin sa gisulti sa uban. Dili ka kinahanglan nga magpadiktar, Dexter, sa isulti sa ubang tao. Kamo man ang mag-ipon o dili ang ubang tao. Usahay, kung grabe kita naghigugma, mabuta kita sa kamatuuran, ug ang uban maoy makakita sa peligro na dili na nato maaninaw. Ikaapat ug katapusan, kung unsa ang angay nimong himuon, Dexter, sa pagkakaron. Ayaw una pagdali-dali og desisyon. Bag-o pa ang kasakit. Dili maayo nga magdesisyon samtang nag-awas-awas pa ang emosyon. Pangayo og profesional o espirituhanong panabang. Dako ang tabang sa marriage counseling o pagpakigsulti sa usa ka pastor o pari aron maablihan ang tinuod nga gamot sa imong problema. Ibutang ang kaugalingon og mga anak sa tunga. Kinahanglan nga unahon nimo, Dexter, ang imong mental health ug ang kaayuhan sa imong mga anak. Ang pamilya dili magpabilin nga buhi ug kompleto kung ang mga ginikanan nagpuyo sa balay nga puno sa pagduda. Walay kasiguruhan ug walay katinuod nga gihuptan. Ug mao kana ang gamay natong tambag para kang Dexter. Salamat kaayo sa imong pagpakigambit sa imong subling kaagi, Dexter. Hinaot nga nakahatag kami og bisan gamay nga kahayag ug kalinaw sa imong naghilak nga kasing-kasing ug hunahuna. Hinumdumi kanunay nga bililhon ang imong kinabuhi ug labaw sa tanan aduna pay mas hayag nga gugma nga nagpaabot kanimo ug sa imong mga anak. Mao kadto ang atong gihiskutan alang sa adlaw nga Sabado. Mga kabantay, daghang salamat sa inyong pag-uban o pagpaminaw. Aduna ba kamoy mga suliran sa pamilya o personal nga kaagi nga gusto ninyong ipaambit aron matagaan og bag-ong paglaom o kinabuhi ang inyong sitwasyon? Ayaw ka mong pagduha-duha sa pagpadala sa inyong mga suwat o mensahe sa atong official Facebook page nga Bantay Radyo Cebu o pinaagi sa atong mga linya sa komunikasyon. Pabilin nga magbinantayon. Ang inyong Dear Ate G, madungog ninyo matag Sabado, 1:00 sa hapon. Diri lang sa Bantay Radyo Cebu. Kuyog ang inyong amiga sa kahanginan, Kabantay Grace Paquero. Hangtod sa sunod nga Sabado, mga kabantay, mayong hapon. Inyong nabati ang programang Ang Kinabuhi sa Tao. Hinaot pa nga doon na kamoy na pupong maayong pagtulunan ning maong tolopanon. Hangtod sa sunod nga higayon, kauban si Ate G. Kini Ang Kinabuhi sa Tao. Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino. Mapapakinggan sa Bantay Radio Cebu with simulcast on 12 radio stations across Visayas and Mindanao at sa buong mundo sa pamamagitan ng Bantay Radio online streaming. Hour service Bantay Radio brings you local and national issues across the land, reaching over 10 cities and municipalities.
simulcasting 3 frequencies on the AM band El Nuevo Bantay Radio El Nuevo Bantay Radio. Ito ang Bantay Radio, nagbabantay sa sambayanang Pilipino